paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di pa? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang informasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang typhoid fever usa ka seryoso nga hulga sa tibuok kalibutan. Kini makaapekto ngadto sa mga 27 ka milyon o labaw pa nga mga tawo kada tuig. Ang mga bata nagpakita usab og mas malumo nga mga sintomas kaysa mga hamtong. Apan ang mga bata usab ang labing peligro nga mataptan sa maong sakit. Mga nagtrabaho o nagabiyahe sa mga lugar diin adunay taas nga kaso sa typhoid fever. Mga microbiologists nga nakiga labot sa bakterya nga Salmonella typhi. Nataptan o bag-o lang nataptan og typhoid fever ang pagbaton og suod nga kontak ngadto sa usa nga nakabaton niini. Pag-inom sa tubig nga kontaminado sa imburnal nga adunay Salmonella typhi. Og ang typhoid fever mamahimong matambalan kini. Og ang bugtong epektibo nga pagtambal alang niini mao ang antibiotics. Gawas sa antibiotics, importante ang pag-inom og igong tubig. Ang mas grabe nga mga kaso sa pagbuslot sa mga tinaay mahimong magkinahanglan kini og operasyon. Og ang mga komplikasyon sa sakit nga typhus or typhoid fever mao pagdugo sa tinaay o mga buslot sa tinaay. Ang typhoid fever mao ang labing grabe nga komplikasyon kasagaran kini mulambo ngadto sa ikatulo nga semana sa sakit. Ang uban dili kay kasagaran nga mga komplikasyon naglakip sa paghubag sa kaunuran sa kasing-kasing, paghubag sa kasing-kasing og mga balbola ug impeksyon sa dagkong mga ugat sa dugo. Lakip na ang pulmonya, paghubag sa pancreas, mga impeksyon sa kidney o pantog, impeksyon usab ngadto og paghubag sa mga fluido nga naglibot sa utok ug spinal cord. Mga problema sa psychiatric sama sa delirium, hallucinations o paranoid psychosis. Ang typhoid fever mamahimong maghatod kini og grabing sakit o komplikasyon sama sa dehydration ug pag-aksidente sa imuhang pagbawas kanunay sa imong hugaw. Kini usa ka kondisyon nga nanginahanglan og hinanaling medikal nga atensyon. Og dili na angay mabalaka tungod kay kung adlaw-adlaw kang aduna niini, makatabang kini kanimo nga mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Og dugang pang mga health tips ang atong pagasayron sa pagbalik sa tuang programa. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Adik ka pa sa kape? Okay lang yan. Dahil ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay may pinagsama-samang sangkap ng native purple corn, mixed herbs at Arabica. Masustansyang sangkap at sarap na talaga namang babalik-balikan mo. EXL Coffee Mix 17-in-1. Nutrisyong sarap sa paborito mong kape. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay mabibili na sa mga drugstores at pharmacies, Lazada at Shopee. EXL Makabuhay Plus. Health and wellness for God's glory. May buhay sa makabuhay. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabi ng doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Mga kamakabuhay, pa rin ka muna nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Nasayod ba kamo nga adunay pipila ka mga pagkaon nga pwedeng magamit ug pwede makatabang aron nga makalikay kita nga makabaton og typhoid fever. Bisan tuod dili kini makaayo sa sakit, kini makapahupay sa pipila ka mga sintomas. Sa partikular, kinahanglan nga mukaon sa mapagkaon nga dali matunaw og dasok sa sustansya.
Makahatag kini og kusog sa dugay nga panahon ug makatabang usab sa paghupay sa mga problema sa atoang tiyan. Ug unsa may atong pagkakaon, mga pagkaon nga kinahanglang mupili ka og mga pagkaon nga ubos og fiber sama sa linuto nga mga utanon, hinog nga prutas ug pino nga mga lugas. Importante usab ang pag-inom og daghang tubig. Pipila ka mga pagkaon usab nga angay pagkakaon mao ang linuto nga mga utanon sama sa patatas, carrots, green beans, beets ug uban pa. Mga prutas nga hinog nga saging, melon, mansanas, dilata nga prutas ug lakip na mga cereal, puti nga bugas, pasta ug puti nga pan. Mga protina, itlog, manok, pabo, isda, tofu, ground beef ug lakip na mga produkto sa gatas, ang low-fat o non-fat pasteurized mga gatas, yogurt, keso ug ice cream. Mga ilimnon, butilya nga tubig, herbal nga tea, juice ug sabaw. Ug unsa pod ang dili angay pagkakaon sa adunay typhoid fever. Katong mga pagkaon nga taas sa fiber, pagkaon sa kinahanglan usab nga limitado kay makapalisod kini sa paghilis. Ang mga hala nga pagkaon nga daghan og tambok lisod usab pagahilison. Kini kinahanglan usab nga pagalikayan. Pipila ka mga pagkaon nga likayan sa typhoid diet, hilaw nga mga utanon sama sa broccoli, repolyo, cauliflower ug sibuyas. Mga prutas, pinauga nga prutas, hilaw nga prutas, tibuok nga lugas sama sa brown rice ug mga nuts, mani, walnut ug lakip na mga liso, pumpkin seeds, flax seeds ug ang mga black beans, kidney beans, chickpeas ug uban pa. Mga hala nga pagkaon, hala nga sili, pula nga sili ug mga tambok nga pagkaon sama sa mga donut, fried chicken, potato chips, onion ring ug uban pa. Ug syempre aron nga mas makaangkon ka pa ug himsog nga panlawas, mas labing maayo nga dili walaon kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dako ug ikatabang aron nga makabaton ka og himsog nga panlawas tungod kay kini abunda sa mga bitamina, minerales, protein ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system. Ug dili lamang kana, mas labing maayo usab nga imuhang sulayan ang EXL Coffee Mix 17-in-1 nga gama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip. Duna usab kini brown sugar ug non-dairy creamer nga puno sa mga bitamina, minerales, protina ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system. Vegan kini o gluten-free. Ug kana ang naglangkob sa tuang programa karon, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Doon na mo'y mga pangutana bahin sa tuang mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline number 0917-728-1434. Kini ang inyuhang atiging mo ingon kaninyo daghang salamat hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw padayon nga magpakahimsog ug ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL. Lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay, makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin tumigil